Article 3, Section 4 of the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Maukini ang haligi ug sukaranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita, interviews, investigative reports, undanon nga mga diskusyon ug di prinsipyo mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point. Kauban ang Cebu Metropolitan Catholic Mass Media Awards, Best Radio Commentator, Best Newspaper Columnist, and Best Public Affairs Anchor. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Straight to the point. O karon, ania ang inyong anchorman. Non in imposumus aliquid adversus veritatem sed pro veritate. Wa kitay mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundili aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas, og sa katawhan kutob sa mabot sa Sibya sa tibuok kalibutan via internet. May buntag og kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kini po niyo boss kalagad sa kahanginan sa kasamang Rufil Fernandez Banyok. Mao'y paday makiguban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisok. Straight to the point. Sa gihapon natagan tagpagtagad ang mga issues nga may labot ang lungsod. Nagbagang mga expose, nagunang mga reports. Dinhi lamang gyapon mga higala sa atong pagman-uban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Nagunas to may skutanan karong nga buntaga mga kigsunan. Kontraktor sa pag-repair sa Rabi Rice Track Oval sa Cebu City Sports Center. Gipatawag na ni Mayor Nestor Archibal. Human ni tumaw ang mga hulagway nga nangaguba na usab kini. Straight to the point. Kapaspas pa mga guba mga kagalaan bago pa ganun nagigamit atos palarong pambansa. Ato ni tagad pagtagad ron mahigala, no? Ang track oval giayo sa wa pa ang sinulog sa niaging Enero karong tuiga apan nadaot lang sabdayon. Straight to the point. Unsa man klasiya sa mga materyales ang gigamit ana nganon dali naman kay maguba. Katalig pagtagad do butagas to panuman usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang kagamhanan sa lalawigan sa Sugbo nagplanong gastuhon ang nadiskubre nga wa magamit nga usa ka bilyon ka pesos nga Special Education Fund alang sa pagtukod og mga bag-ong school buildings o pag-repair sa gubaon nga mga classroom sa probinsya. Straight to the point. Gitanugan lang ni mahigala sa milabayng administrasyon. Katalig pagtagad karong nga buntaga sab sa atong pabanuban mahigala nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa kauluhan maayong balita alang sa mga SSS pensioners. Sugod karong buwan sa Septembre, sugda na ang pagpatuman sa tulo ka hugna nga pagtaas sa retirement, disability o survivorship pension. Straight to the point. Samtang sa laing bahin sa baygalang pag-asa na nakapanglantaw na pod og tulo ka mga bagyo nga makasod sa Pilipinas sud sab nining buwan sa Agosto. Straight to the point. Naunta may gala nga dili makahatag og dako-dakong damage sa mga ani nga bagyo. Bisan lang unta may gala og kanang igo-igo walang makaon-uwan ginagmay nga di ra pod makabaha unta kay. Kita pala magbuot kay porbida, ha? Ato ni pagtagad sa tumaman-uban may gala nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Unya ang atong pagpadayon sa may gala paghisgot labot sa mga unod nadtong State of the Nation address ni Presidente Bongbong Marcos. Straight to the point. Mahiya naman kayo. Aha. Straight to the point. Mahiya naman kayo kadto mga walang hiya. Imong giatubang may gala mga congressmen, mahiya naman kayo. Basi mukanta po sila nga, bakit ako nahihiya? Buyag mahigala itong tingog nga more or less ng mga sukit di paminaw. Pasensya lang mo dahil napita ha. Pero kinirabang mga anad na kaibitang mga kurakot mga sukit di paminaw. Panaw di na madutlan. Dili madam mahigalag mahiya naman kayo. Be action ha. Action kay action speaks louder than words man. Kay imo lang inon mahiya naman kayo. Di madag istorya naman yung klasiha. Kanang anad na kayo nya baga na gyud mga sukid tig paminaw kay naanad na gyud mga higalas korupsyon. Awa oy, imo inon mahiya naman kayo mukanta lang nagbakit ako nahihiya.
Lagi katawa mga sukid tigpaminaw. Kaya tanig pagtagad rumuntaga sa atong pabanuban usab nining atong tulumanon inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa pikas bahin ni ana, ang desisyon may galas Korte Suprema maulahi man gud dag hisgot na gini kay tugos kadaghang hisgutanan. Unya paghuman usahay may giladag hang report sad niya importante. Amo na nga maulahi lang tagamay pero ato ra gyud i-discuss ha. Labot ining desisyon may gala sa Korte Suprema porbida. Abtan gyud usa ka semana na ato maning nalakbit-lakbitan lang pero ano to ma-discuss thoroughly tungod sa kinini ang labihan kadaghan sa mga issues usab mga sukid tigpaminaw no. Ang desisyon nga may gawas at milaban Biyernes indeke no. Supreme Court nga labot may gala sa impeachment batok ni Sara Duterte mga sukid tigpaminaw nga gibasura yun sa Korte Suprema. Unsa da ini mga higalang maong desisyon? Naibaw ko nakabasa naman mo ana, naibaw kong nagsige na mong paminaw sa mga balita nato sa DYHP ug uban pa bat ato ni tagag pagtagad ron para ato mahigalang mahimay-himay ha. Ining desisyon mahigala sa Korte Suprema pagbasura ni ining impeachment complaint batok ni Sara Duterte. Straight to the Nanong point. gibasura man sa Korte Suprema? Nia ang rason sa Korte Suprema nga politika kanyon atong respetaran mahigala kay nindot nga pagkasuwat no unya unanimous decision kini sa 13 ka mga justices. Usa ka justice ang matawag nito mahigala absent tungod kay dunay importante mahitungod sa iyang medyo leave mahigala tungod sa panglawas ug ang usa ka justice pod mahigala ni abstain kay usa sa mga counsel dito iyang parente no so mo na nga ni abstain. So katong 3 sa kabuk nga nibutar, nabutang gyud may gilag 13-0 gyud na. Unanimous decision gyud, wa gyud mahimo mahigala nga wa gyud bisan og kinini ang na split decision wa. Unanimous decision, wa gyud mahigala majority draw. Unya naibaw mo unsa gyud mga kailan 97 pages na gibasa ko ning 97 pages pagkanindot nga pagkasuwat sa mga justices sa Supreme Court nga ni concur. Kining puninti mahigala nga si Justice Marvick Leonen. Perti ka very scholarly ang iyang pagkasuwat. Atong isgutan mga kailan. Kini guban pang mga isgutanan niya mabati exclusive over DYHP RMN Cebu 612 sa dial sa inyong mga radyo sa 93.9 IFM. Straight to the point. Now, niadtong milabayng Biyernes, nipagawas ang Supreme Court mahigala ining desisyon agipasaka ni abot ng mga petitions dito sa Korte Suprema labot sa impeachment ni Vice President Sara Duterte. Ang tanan nahibaw na sa balita, ang uban nakabasa na siguro ang tanan, no? 97 pages ni daki kopya Ako ni may galang gibasa, ha? 97 kapahina kini, no? Nahuman ako nagbasa tong kuan pero wa man ta makadiscuss gyud kay tungod sa kinini ang kadaghang issues, no? Unya pag Lunes god na adayng suna, so daghan kayo niya, daghan pa mga balita, manangwala ang nato na may isgutisa. Pero na ako ang kunon nga medyo na langan-langan na kitag discuss kay kibaw mo sa itong programa, daghang mga panghitabo nga kalit-kalit lang ato mang unahon sad, no? So muna nga karon ako ning isgutan pero katong uban nga wa pagid kay matinawi, mahimong maminaw sila sa itong diskusyon o katong uban pod mahigala nga kinini ang naglibog pa o katong uban pod nga masayod sila nining angay hisgutan mahigala nga nganong angay tahuron gyud nato kining desisyon mahigala sa Korte Suprema ug unsa ning pagkadesisyon na, no? So tiyan ta mong daan nga nindot kayong pagkasuwat nining maong desisyon. Believe ko sa pagkasuwat ining decision Supreme Court. Ang puninte ni ini, moingon tag puninte kanang pulong puninte, Spanish ba na nga pinulungan. Buti pasabot ana nga ang writer ini, ang nagsuwat, no? Nga si Justice Marvick Leonen, puting ngiga, ang pagkasuwat magalas very scholarly. No nga pagkasuwat mga sukid paminaw. Mao kana nga ato ning tagag pagtagad mga kagalaan kining maong hisgutanan onya of course di malikayan nga nagkalain-lain o mga opinion ang mga tao pero pag abot mahigala musulti ng Supreme Court ato nang tuuhan atong respetaran kay limang kag 13-0 god unanimous decision, no? Anya mo ni napapreskon mahigala ang kinini ang spokesperson mga kagalaan sa Korte Suprema nga nipahigayon sa sa kinini ang preskon ni adtong
pagka-Birnes God, milabay Birnes, si Attorney Camille Teng. Atong paminawon sa kadali, may higala before tampadayon sa discussion. Okay, sige dong. Unanimous decision today, July 25, 2025. The Supreme Court en banc declared the articles of impeachment against Vice President Sara Duterte unconstitutional, noting that it is barred by the one-year rule under Article 11, Section 3, Paragraph 5 of the Constitution, and that it violates the right to due process enshrined in the Bill of Rights. Therefore, the Senate could not acquire jurisdiction over the impeachment proceedings. However, the court said it is not absolving Vice President Duterte from any of the charges against her. But any subsequent impeachment complaint may only be filed starting February 6, 2026. The case stemmed from 4 impeachment complaints against Vice President Duterte. The first 3 were filed before the House by private individuals and different groups on December 2, 4, and 19 in 2024. A 4th complaint was lodged by a resolution approved by more than 1/3 of the House members of the 19th Congress on February 5, 2025, which was transmitted as the Articles of Impeachment to the Senate on the same day. This was followed by 2 petitions filed before the Supreme Court challenging its constitutionality. The Supreme Court decision written by Senior Associate Justice Marvic M.B.F. Leonen ruled that all legal issues involving impeachment proceedings are subject to judicial review, considering the nature of the offices and the institutions that are subject to impeachment, its effect on the independence of constitutional departments and organs, and its nature as a constitutional process. Okay. Sige, mao na ni siya, no? Ang iyang pagsulti mga kagilaan, ang gideklarar mahigala sa Korte Suprema, ang nagpen mahigala sa decision si Senior Associate Justice. Senior Associate Justice Marvic Leonen. Unya, duha ka mga rason ngano nga gidismiss kini mahigala gibasura sa Korte Suprema. Una, tungod kay nakalapas kini sa 1-year bar rule mga higala diha sa atong constitution. Ikaduha, nakalapas kini sa katungod right to due process ni Vice Presidente Sara Duterte. Straight to the point. Og mo na basura. Perting pagkabasura ha. Kining maong impeachment complaint. Og unya, kini ni ang atong respetaran. Mao naman isulti may gala Supreme Court, unya mayo mang pagkasuwat sa Korte Suprema mga suking tigpaminaw. With all due respect, mahigala sa uban, nga atong mga retired na, siyempre, lahi naman itong ila po mga suking tigpaminaw, ato lang ito silang pasagda, no? Ato lang silang hatagan sa due respect para nila mga higala, katong mga kuan, no? Pero kinini ang katong mga active practicing lawyers, ato gining hatagag pagtagad o pagtahod ang desisyon sa Korte Suprema. So, with due respect to our fellow lawyers, especially those already retired from the actual practice of law, ato sang respetaran. Kay ang akong take ini mga suking tigpaminaw ni ining maong impeachment mga kagalaan, it is a scholarly and well-written decision penned by Justice Leonen. Pagkangilngig, no? So, kibawta, lain man gyud mga higalag opinion ang mga abogado, unya kinini ang pulos man gyud mga higala mga ibutang ta lang labawitan na nas korte makaigalan wa may magpalupig gyud. Pero once mutingog ng Supreme Court, nahibaw na tang tanan. Bisan ang first year law student nasayod man ta. Pila ka mga kaso atong gibasa, once mutingog ng Supreme Court, doctrine na kana mga kaigalaan. Under sa tong Civil Code of the Philippines, kanang mga Supreme Court decisions will form part sa tong judicial mga higala nga mga balao diha sa atong legal system mga sukin tigpaminaw. Mahimo sang jurisprudence, so mo na nga ato kining respetaran. Og kadtong uban nga padayag silang opinion, ato lang po silang respetaran tong uban, pero dili to mo'y official gyud ang atong tuuhan kining Supreme Court. Kay ug mayon kag mga abogado, pulos,
Wa may mo angkon mahigala kon abot sa batis kurte mahigala perti pulos man di magpalupig. Naon og di magpalupig di ta maghuman aning kalakiha kung mauhon. Mo nang dunay gyud Supreme Court nga dunay power maoy gitahasan ubos sa tong konstitusyon nga may mo interpret niya nang balaod. Straight to the point. Kaya kinigo atong branches of governments mga kagalaan. Klarohon talang ha ang ilang mga functions ani gyud. Ang primary functions matag usa ka branch sa gobyerno. Ay gitawag og executive department, legislative department ug judiciary. Tulo kana. So ang executive department, ang leader, ang presidente, ang iyang trabaho mao ang pag-execute sa balaod. Ang legislative department mao kana mahigalang Congress, upper house o lower house. Ang leader diha mahigala ang Senate President o ang Speaker of the House. Ang ilang trabaho diha mao ang pagpanday sa balaod. Unya, ni ay Supreme Court, ni ay Judiciary, ikatulong branch of government. Ang iyang gahom nga gihatag mando diha mahigala sa batakang balaod sa tong konstitusyon mao ang pag-interpret sa balaod. Straight to the point. So kini 40 ni sa Supreme Court. Muna nga tungtuuhan mga sukin tigpaminaw. Doon na iban nga nasakitan yun sila. Masakitan, hilak lang mo sa tago. Atong uban din nga wa makauyon sa desisyon, pangita mo legal remedy kung napamoy legal remedy, sama sa motion for reconsideration. Pero, hala, bagulbula mo sa tago, pero ang official gyud ana manghigala mao nga nitingog ng Supreme Court basura gyud, ining impeachment complaint ni Vice President Sara. Lisod man ko kayo magkagubot ani kalikana ko example ninyo Kani bitaw mga debaters mga higala ining kay kini mga abogado, mga debaters mga higala practicing lawyers, no? Katong tuwag yung korte aktual yung taak sa korte mga sukit tigpaminaw. Kaya doon na mga iban retired na, doon na po iban nga nang corporate mga sukit tigpaminaw, daghan man mga lawyers nga naas corporate, no? Okay na siguro ilang kahimtang sa korporasyon nga nung mo-practice pa man ka nga okay naman, no? So kini ni ang medyo hago-hago mas gani practice, tinuuray lang di malalim. Kay mas stress man sad kaani limang ka ng problema sa umang tao anak nimo nya mo laban kas korte, imo lang i-enjoy sa dinuna ganahan kag mga debate, okay. So mo kana nga atong mo laylain daghan man ning mga abogado gud laylahi mahigalag trabaho sa nang uban. Pero kadtong mga active practicing lawyer awhagon ko kamo, labi na kadtong mga bag-o pang ni pasar bar exam o kadtong uban ba nga practice gyud tahod gito Supreme Court, Kadtong uban nga mga retired na sagding lang gito sila, kay kinini ang lahi tong ila kay may naman po to sila, no? Mag-jogging na to sila, magkapi-kapi lang, okay na. Nana ko example. Kanang mga nagdebate, mga higala sa Plaza Independencia sa Biblia. Ang topic nila Biblia. Lain-laing reliyon. Putin daghan naman ng reliyon mga kagalaan. Nagdebate diya sa Plaza Independencia. Pulos man mo barog nga kining amo kamatuuran. Yang may pukusa kaning amo sad kamatuuran. Debate. Dugay nang dinibatihay diya sa Plaza Independencia ang tudon wa gyud maghuman. Ngano man? Wa may muhusay. Nay mo ibutang moderator kay debate man nay moderator mahigalabat kutobra diha. Walay mo decide mga higala kinsa gyud ni daog kinsa napilde, na magdepende sa abilidad sa debater. Depende. Mo kana nga tanawa lang ko daan o gari ka mahigala sa kinini ang Catholic Faith Defenders dito sa Sugbo lang daan. Kasi may mga maayo din mahigala Sugbo kini si Brother Sok Fernandez o si Attorney Marcelo Bacalso, mga maguwang man nato na sila. Atong ihatag ang credit nila sila mas maayo din napita gyud, no? Kining ato kay ginagmay ra man ato. Ginagmay lang gud. So kana natiguang na lang sa Bacalso, pila na may edad Bacalso, hapit na mo 100 years old. Kana si Sok, tiguang na lang Sok. Kani adto mo kuyog pa mi anak sa Plaza Independencia, kuyog pa ko badi-badi kong Brother Sok Fernandez dito. Mga onlamig puso sa daplin. Kana Brother Sok non konsyal na Talisay ron pero pilti na day cowboy kay nga wagi kon. Unya isap nga on ta daplin do nga onlamig puso wala bay sudan. Mayor siya sa Talisay pero adte mo kada kwan. So naniguang na lang na sila.
Kadtong uban nga mga debaters, Iglesia ni Cristo, Born Again, Seventh-day Adventist, ug uban pa. Mabita na nga, ala kadtong magdebate, debate lang mo na sa relihiyon. Pero kadtong uban mga di, nalang talto ni debatihan. Di okay. Nga naman, di man maghuman yun. Kita mo? Hangtod doon dehas plaza independensa, dili maghuman. Nga naman, wa may muhusay. Inighumag debate, maapulos maayo nga mga debaters. Ay, butang tamay gala Iglesia ni Cristo versus Katoliko. Pulos mga maayo. Man debate. Inigpamauli. Wa may nihukom o kinsay daog. O ikaw, Iglesia, kami ko, daog nga mo. Ang Katoliko kami, daog sa tingamo. Ari po ka, Seventh-day Adventist Church, may kala, maog yapon. O sa may debatihan nga topic sa Seventh-day Adventist. Hanto doon, wa mahuman. Maingon Seventh-day Adventist, ang adlong ipapahulay Sabado gyud. Maingon pong Katoliko, dili, ang adlong ipapahulay Domingo gyud. Hanto doon, wa mahuman. Wa mahuman. Unya, ang Seventh-day Adventist, maingon, ang baboy di gyud ipakaon. Ingon pong Katoliko, ang baboy pwedeng kanon. Pulos man doon ay back up by text, back up by chapters, no? That's Bible. Kay bingon kami gala nga, ang baboy dili pagkaon na may teksto po sila. Naman na sa Levitico 11 versikulo 7 nga kanang baboy hugaw na. So naas na basis. Pero ikaw po Katoliko kami kang dilo ipakaon na sa San Marcos nga ang tanan musod sa lawas dili hugaw, ang mugawas may hugaw. So pulos dunay katarungan. Mao gyapon na diri sa balaod ba? Sa balaod din ka nga laban ka diri sa butata away karon. Debate sa balaod, mag-away karon ang employer o employees. Butan daron, nag-away mahigala ang kumpanya, tag-iyas kumpanya o ang mga empleyado. Dunay balaod nga ni pabor sa mga empleyado, mo lang gamiton. Doon na po'y balaod ni pabor sa mga employer, mo lang gamiton. So, debate dito, og way mo hukom na di gyud maghuman. Ha? Puros man doon katarungan. Pare ka mahigala sa, example ko lang ha, ari, kinimitan sa Iglesia ni Cristo panalitan, o Diyos Katoliko. Manamin ko, magrespetaray na lang ta sa atong mga pagtuo, kay, kuan man kinindi man maghuman yun na. Ha? More on, pagpakita mo debate dito, mga higala, medyo depende sa abilidad sa debater. Muna plangka-plangkang istorya nga maayong padog, palusot istorya. Pero ni kahuman, ni pamauli, og membro ka mahigala unsang simbahan na ka membro, maingon na maayo ang among pastor mo debate. Maingon po itong usa nga, dahil ang amo gyud may maayo. Example la, kinilandaan may galang, kinis Jesus Christ para sa mga Iglesia ni Cristo, tao raman gini. Tao raman gina. O gani kas Katoliko, Dios man. Nya kana siya nga topic, may galahanto doon, wag gina maghuman. Pila ko na, 1914 pa kuning Iglesia ni Cristo na tukod. Mabita ng, doon na bitay, declare bitaw ni Kwanday nga, tungod kay anniversary sa Iglesia ni Cristo holiday. So, 1914 pa na, kana nga doctrine mga higala sa Iglesia ni Cristo, hangtod ron. Dili magdaog og debatihon. Nga naman, wala may muhusay, God. Unsa man, ibutan ta, si Jesus Christ, tao na para nila. Atos lang respetaran, anak. Nga naman po'y teksto, anak mo, pabuk mo, Kwanday. Mingon man nga, doon nalay usa ka Dios o usa ka tigpataliwala sa Dios o sa tao, ang tao nga si Jesus naman naway basa di mo yung iglesia man natawa nami back up nami supporting chapter des Biblia nga among saligan o gani po kas Katoliko mingo man doon ay usa ka Dios sa tulo ka persona ha kay mingo man naman sa San Juan sad niya sa sinugdan mo ang pulong uban sa Dios ug ang pulong Dios John chapter 1 verse 1, kama 14, kama 18. Naman, yung po nga, wa pa'y tao nakakita sa Dios. Ang bugtong anak nga Dios, mo'y nagpaila kaniya. Kisa man na, Jesus Christ. Hantod doon, wa maghuman. Nga no, wa maghuman, wa may mo husay day, wa may mo hukom. Muna'y kalainan diha. Na, og kita sa ato di sa balaod, mga higala sa yuta ron. Og pulos mahigala mga maing laki. Pulos man na, with your respect ha, abogado ko na, pulos na mga mantigo. Ugway mo hukom mga sukit tigpaminaw ana. Ugway mo hukom. Dili ta magdaog mga sukit tigpaminaw kung way mo hukom ni ana mga kagalaan. Ha? Mo na prangka-prangkang istorya. Mo nang doon nagikorte. So unsa man ang Supreme Court mahigala ni hukom. Inihukom Supreme Court mo na atong tuuhan. Kay di man ta magtiwas ani kay mga magadayli ay kay mao gyud ni. Pasagdan nimo na mga tawhan na pulos sa mga maing laki day ha.
So gitudluan ta, bisag pa sa mga law students pa ta, gitudluan ta, bisag mo flip-flop pa ang Supreme Court. Sometimes doon ay mga panahon kung basahon nimo ang jurisprudence pila ka kaso atong assignment when we were in the College of Law. Pila man. Inig assign daghang kay kaso, doon ay time nga ang doktrina sa Supreme Court ni flip-flop siya. Pero ngano tuhan na to gyud. Unsay sulti Supreme Court mo na nay klaro. So karon isulti Supreme Court basura. O di basura, ha? Kanang kasong impeachment. Nga gi-explica gyud sa Supreme Court, diha ta makaingon niya kining Supreme Court ni barog gyud sa unsay angay, unsay tarong. Kalimang ka pag-file nila mahigala upat ka impeachment guni. Tanan. Ang ato may galang Constitution under Article 11 nag-ingon yun, usara yun, dili pwede ang usa ka impeachable official pasakaan og impeachment sa usa ka tuig o kadaghan. Kausara yun sa pasakaan sa usa ka tuig. Dunay ang spirit of the law aron kanang maong public official, impeachable official makaserbisyo pa siya. Dili nimo i-attack og kaso, mahuman na lang yung termino, sige nimo attack og impeachment, wa say mahimo because nabisi sa katubang sa kaso. Sumpay na sa principle nga dunay gitawag state immunity from suit. President is immune from suit. Dili pwedeng pasaka ang kasong presidente. Ug mahuman sa pagka-presidente, okay na. Pero while president siya di pwede sa pasaka ang kaso, kay mahurot iyang oras sa pagkatubang og kaso, wa na di na sa kaserbisyo sa mga tao. And ikahuman sa termino, pwede, pasaka eh. So, while sitting president siya, unsar may pwede, impeachment ra. But doon ay limitation. Di man pwedeng may limitation. Ang limitation niya, once mapasakaan sa impeachment karon, usara ka impeachment ang ipasaka in 1 year. Di pwedeng daghanon. Kaya laliman ka karon, pasaka impeachment. Paghuman, mudaog panalitan. So, okay na. Ipasakaan na po impeachment. Huwag hunong. Saan man na? So, magpatuyang lang sila sa ilang gibati itong uban mahigala. Porbida. Dili na mo'y gitudlo sa College of Law. My God. Dili na mo'y gitudlo. Bisag first year College of Law na kahibaw ta. Nga, once mo tingog ng Supreme Court, what eh, respect ta. Otherwise, paghimo mo inyong kaugalingong Supreme Court. Wa gyud magpada ang Supreme Court. Sa mura magduwa-duwa ang gihimo sa House. Wa mo sugot ang Supreme Court. Duwa-duwaan na to ni balaod. Sa may naghimo, permiro may kala December 2, pasaka sila. Paghuman December 4, pasaka sila. Pag December 19, pasaka sila. Unya human wa to maksyon nilang. Didto na ang laay, didto na mahigala, didto ang teknikalidad na kuha na. Wa man lang. Unya paghuman ni kalit lang pag February 5, hala pinaspasay na gikihan na nila. Unya wa makabasa na tong ubang congressman. Tarong magud na. Pagkabuntag gabantay mo, wa pa gani kahibaw tong uban nga kwan, gipatawag dito sa opisina ng speaker, hala pirma kay duna di ay mga higalay consideration nganong namirma tong uban. Matud pa gipagtagaan og tag 150 million aron mo pirma. Unsa man katinuod ng hitabua? Unsa man katinuod na nga 150 million ang gihatag aron mo pirma? Di naglamo-lamo na dito hala pirma. Wa mo sugot ang Supreme Court. Mo nay klaro ba? Murang nagduwa-duwa ang mga congressmen. Murag ilang gidua-duaan, muna mahigala nga ang Supreme Court ni barog yun. Muna believe ko sa pagkasuwat Supreme Court. Di sila musugot nga lamo-lamoon lang. Di sila musugot nga dua-duaan lang kining atong batakang balaod. Straight to the point. Dua-dua man na day. Di man kausa ka pagkagrabiha. Anang pagka February 5 nga ilang gipasaka ng impeachment makagilaan complaint batong ni Sara Duterte. Pagkabuntag pa lang dan, wa pagito hibaw tong ubang congressman. Gipangutan na bitaw si Castro bitaw sa nga morna tuasa ko ano speaker. Sa pagbasa ng pila ka pages to, mahurot og basa sa congressman. Nilpirma sila may kalalagi padaan nila dayon dito sa Senado. Ang Senado sa tandog sa Garbo Senate sa man inyong kalaki, inyong dalion karon. Ha? Unay nahitabo mga suking tigpaminaw. Kini believe kay ta ang Supreme Court wa magpada sa duwa mahigala ining mga congressmen. Straight to the point. Wa magpada.
Lapag dua-dua lang mo din ha, inyong, kaya ninyong dua-duaan na din ha, kay doon na mo'y kwarta din ha, dua-duaan ninyong bala o dua-duaan yung konstitusyon, but di mi mo uban sa inyong dua-dua, ha? Straight to the point. Muna dihay akong usa na biliban Supreme Court. Wa sa mo sakay day ba? Kaklaro ana nga, sus Ginoo ko. Unsa tong uban himo-himuan ba tatong istorya, doon na ubang congressman, wa kasabot og unsay gipirmahan, ni pirma lang ko, kaya binag og snacks to. Na, teke mo na. Ang usa ka congressman ni pirma, pila ka pages ang impeachment taken. Kaya ni mong humanog basa na. Ang ubang ganito na ni pirma may gala pagkahapon na. Tanawa. Pag pirma karon, di man pwede na nga wa kakabasa. Dili ni duwa-duwa. Imong itangtang ang usa ka impeachable official nga gipili sa mga tao sa pinakadaghan og boto, mas daghan pa sa presidente. Inana secret kana ang tingog sa tao, secret. Mo bitay kag vox populi vox dei. Ang tingog sa katawhan tingog sa Dios. Nya karon tangtangon lang na nimo og duwa, mura ra mong nagduwa. Mura ra mong nagduwa. Wa mo sugot ang Supreme Court. Munay nindot nga ang Supreme Court wa duwa mo di mi mo apil na inyo duwa. Ako i-discuss pagdugang ha, pero gisinyasan ako sa atong technician nga mag-arimin Manila na ko no. Atong tiwasan na haron magkasabot ang tanan. Unsa gyud ni mga higala ha. Kay dunay uban din ha nga kini ni ang nagbagulbol sa hilom tong uban. Sige, pero akong inon mo, sagdi lang tong mga tiguang na. Tiguang na lang sa tong ila. Ato lang sa respetaran, retired na tong uban, bata o katupong na mga abogado na corporate ato sa respetaran. Daily man sila practicing yun. Okay na po siguro ilang kinabuhi sa corporate world. But kadtong active practicing lawyer, katong nitaak yung kurti, kumbatant. Katong igira kita sa kurti ba? Taga atong umahan to agis kurti. Sa inyong tamo, we have to respect the Supreme Court. We have to. Otherwise, gubot ang mahitabo. Inimura ta mahigalag. Nagdebate sa Biblia, kanang mga pastors mahigalag. Di magtiwas. Di mahuman ang debate. Nga naman, wa may mo hukom o kinsay daog ini. Straight to the point. Now, mga kaigalaan, ang atong lalawigan sa Sugbo magpahigayon sa ika 456th founding anniversary ang Cebu Province. Karoning August 6, mahigala adlaw Miyerkules. Unya ni adto pong Miyerkules, unahon tanan ito milabay Miyerkules, mausad to mga higalang pagpahigayon sa Mactan Cebu International Airport. Ila po mahigalang 35th charter anniversary. Charter anniversary. Unya doon na sa gipahigayon mahigalang stakeholders night nga dito gipahigayon sa Nustar Hotel. Nag-abot dito si Secretary Cristina Frasco mahigala og si Governor Pambari 4. Ay, anam na si audio dong. Manuhay. Kanay. Sige. Manuhay sila. Tapat po sila. Askang ngil-ngil. Kaya bitong inaning mga party-party dahil unya kanang magtapad mo anak ron. Medyo kwanjur sa kay lang istoryahan. No? Ito ni Snow Star mga kaigalaan be asap to magsun. Sige be. Mao ni siya. Asa audio ko no dong. Lamano ang DOT Secretary o ang Governor sa Sugbo.
Atol ni agi katawa mahigala kay di baka murag awkward gamay pero mga civil lang kay mga professionals man mga kigalaan. Unsa kay giunghong Christina no nga pildi gid ako mama ni mo da. Agi katawa mga kaigsunan ha. Oh, so kinini ang kay mga stakeholders sa kon man. Sa man istoryahan la daw, may paminawon ta kuno be. Ato lang pong credit ni Megalang Mitchell Palaobsanon. Mo'y naghatag o iyan ng video mga kigalaan be. Doon na sa ikwan. Ato, samantalang istoryahan gamay basta doon na to. Kani. So, kani. Minaw ko na gamay. Okay. Sige dong, sumone ang ilang kuan no ni adto ning Miyerkules. Kini ang okay. Ni adtong adlaw Miyerkules sa laktod nga pagka kuani. Sige. Igo na human ang suna dai dito dai ken. Ni pauli si kuan re. Sumurag likewise ramay na klaro na to adto. Saba sa kay background mga sukintig paminaw. Naglamanuhay sa dito mga higala o niya kinini ang wata masayo dako sa ilang dugang mga gistoryahon ginaot unta may galag para palambo nining atong lalawigan sa Sugbo o niya si Governor Pambari 4 ni ay announcement na kagilaan kay ang atong anniversary kanon na ba ning buwan na unta pa si Garbo Sugbo day 200 million ang gastuon kung si Gwen pa naglingkod ron katong kanhi gobernador ang 200 million magasto rong buwan na. Kay mao may budget mahigala sa Pasigarbo sa Sugbo. Apan si Pambari 4 lahi ning iyang priority ron. Ana kanindot ro no? Kay ang founding anniversary mahigala ika 456 founding anniversary. Mao kini mga kagalaan ang pagkatukuran mahigala sa probinsya sa Sugbo. Sa ulugon kini nga dunay daghang activities ang Kapitolyo. Dili ni kiat-kiat nga suroy. Ana kanindot ani dili Pasigarbo sa Sugbo nga mogasto 200 million. Dili mahigala suroy-suroy nga makagasto mga higala og ipunon ang gasto sa Pasigarbo ug suroy-suroy Sugbo mga 300 million. Dili. Ang pagabuhaton daghang activities sa Kapitolyo unya duna po'y mga activities nindot niya ako ni isgutan kay nindot ni alang sa ato maigsuon sa probinsya, no? Unang-una kinini ang duna mga higalay food expo sa Kapitolyo nining Agosto 4 ngadto sa 5. Lunes o Martes. Kay kanang Miyerkules mao naman na mahigala ang founding anniversary. Nya dunay mga importante nga atong hisgutan labi natong taga-probinsya paminaw mo maayo din ha. Kay dunay mga kaayuhan pod nya para ninyo, no? Kinini ang sa to pa August 6. So, kanang pizza 4 kay karon pizza 1 man taron ugma Sabado Domingo so weekend man. Inig Lunes duna sila ipahigayon nga food expo diha sa Kapitolyo. Duha ka adlaw na. Pizza 4, pizza 5 with a theme building a safe, secure and sustainable food for all Filipinos. Gi-invite labi na ang taga-probinsya sa pagbisita ni ining maong expo. Ang naandan sa Kapitol sa una, opening day, na 1 week nga agro fair. Karon doon na gyapon day. Nga kuan gyapon so giimbitar tong kuan, ako lang kuha ang dugang pa mga detalye ini. Ni ini mahigalang ipahigayon nga food expo. Dire mahigala sa Kapitolyo. Kana pizza 4, pizza 5 ha. So kato mga mag-uuma, kato mga negosyante o uban pa makaadto, mahimo nga doon na may gisponsoran po ini may gala ang Cebu Chamber of Commerce and Industry. Tanawan ninyo ang iyang ilang website or ang ilang Facebook page kay dunay mga kalihukan sad nga sila nagpasiugda. Nya ikaduha, ang nakanindot ha kay niining mong anniversary mga higala dili ni suroy-suroy. Ang nakanindot ani nga suroy, nagyapoy suroy. Pero kini akong kuaning maong announcement day kay nindot ni maong suroy-suroy. Ay man to ha, gamay lang kayo. Kini. Niya. Ang Kapitolyo mohimo og major surgical missions karong buwan na sa August.
Straight to the point. Ini, nindot na medical and surgical missions. Serbisyo sa karaban. Multiple agencies may gala. Mao niya ang schedule, no? Isip kabahin sa commitment, pag-improve sa healthcare services sa mga Subuanon, si Governor Pam Balikwato mi-announce nga ang province of Cebu muhimo og series of major and minor surgical missions throughout niining buwan sa Agosto atol sa founding anniversary nga buwan. Isip kabahin kini sa mga naka-line up nga mga kalihukan og celebration sa province mahigalan ini ika 456 nga founding anniversary. Gitawag ni Caravan of Services. Straight to the point. Mo ni nindot, no? So, magsaulog ta nga mo ni ang atong pagkaprobinsya sa Sugbo, unya ipaagi mahigalag sa ulog nga serbisyo. Nindot ni, ngano? Di pareho na sa ulog nga panahong Governor Gwen sa ulog niya dayon kiat-kiat mo itong iya. Suroy pasigarbo Sugbo mo ron dai ting pasigarbo ba? Pasigarbo Sugbo dako di ko ka-imagine 200 million imong gastuhon dai. Di ko ka-imagine, Di ko ka-imagine. Nya dili ma-feel bas mga tao bitaw. Unsaon nimo nang 200 million nga ang mga tao kadtog yung mga kabos ka-feel sila nga ayay katilaw gid taon mi. Dili kay katilaw sa ayay nakakita gid taon mi nga nay nagkiat-kiat. Now, ang mga services mga higala mauni. Dili ni ordinary medical missions lang. Apil ini surgical procedures. Si Dr. Elise Nicole Catalan, ihimo man niya ng konsultant pero pro bono consultant man is Nicole. Pro bono consultant. Pero para nako pwede ba yan himo ang consultant niya? Total, kung man na siya, kanana ang karabang matawag nato mahigalag koterminos raman na, no? Koterminos man. Kay nahago ba sana siya? Mao ganin ni suroy dito sa mga provincial hospitals day. Pero og voluntary lang po na iya kay tabangan na po niya inginahan, okay pod, no? So si Dr. Elise Nicole Catalan, katong ni anhin sa itong sibianan nga interview po nato, anak to ni Governor Pam Balikwato. Kay doktora man to. So nasa contact ng mga doctors. Unya si Pam Balikwato friendly kay sa mga doctors. Daghan kong mga doctors may gala nga na istorya, willing silang mo tabang. Willing siya mo tabang. Unya ang anak po niya doktora man. So naa sila ilang community sa mga doctors day. Naaraman din man nabang man din mga doktor. Di ba pareha itong una itong gobernador sa unang gikontrahan man niya mga doktor? Hawad bago ito kayo mga higala, kontrahan ng mga doktor o bagisgot may galag sakit nga ASF, kontrahan po mga doktor sa mga mananap ng mga vitmed. Pero karon si Pam Balikwato ni ay support sa mga doctors. Muna nindot akong i-anonsyo ni kay aron nga ang mga kaigsunan to sa probinsya maka-avail sila ani nga mga services. Unya mahimo nga dili ni mahuman karon nga kuan lang kay daghan magid kay day. So tingali nindot ni nga ang ato mga provincial hospitals, district hospitals improve na din plus dunay from time to time dunay inani nga surgical and medical missions. Unsa mo koy nakalahi ani mahigala kining surgical and medical missions kay dunay mga expert, dunay mga espesyalista nga ilang kauban. Mo na nakanindot. Magisdot lang ka mahigalag inani nga kon bisan pag gani ka mga expert dahil bisan pag mo gasto ang Cebu province ini mga espesyalista kaya kayo gastuhan dai kin. Kaya kayo. So kini medical and surgical mission sibutan ka lang from time to time kanang 200 million lang daan para nakuusik kay na oy 200 million gara-gara lang kadag pasigarbo Sugbo sayaw na wa gyud. Ako lang lagi katawa-katawa pero mo ni anak kanindot mahigala kay si Dr. Nicole Catalan miingon nga dunay mga kauban nga mga doctors. Ako mismo dunay mga ni-communicate ako mga doctors nga willing mi nga mo tabang, volunteer mi. Ako ni ingon day, kaingon ko ba nga grupihan no? Daghan man day mo tabang kung itap lang nimo. Di po ni maawayon. Apan ko sa una, iya mang alamang awayon kung doktor. Niya ang mga schedule para nga tos probinsya kabati mo sa broadcast makaanda mo daan. Pagandamin yun nga makaadto mo. Pero ato lang sabton nga dili gyud ma-accommodate tanan.
tingali first come first serve siguro ni day, no? Kay na ay mga pag-opera surgical nga mga himuon, so maka-avail ang ato mga pobre nga mga kaigsunan. Unya ang mga doctors ra ba? Mo ni nakanindot. Kay ni ay mga doctors nga mga expert nga pangdadon. Straight to the point. Okay, so ang nakanindot ani pizza 4, pizza 5 dunay food expo, pizza 6 ang founding anniversary, pagka pizza 7 ug pizza 8 dunay schedule sa Puro og Pilar Camotes Islands in coordination with PhilHealth Consulta. Straight to the point. So mo ni suroy day nga suroy ni. Mosuroy tos Camotes ug Pilar pero serbisyo ang isuroy. Dili kiat-kiat, ha? Kani okay ko ni nga klase sa suroy. Mosuroy dito para nga matabangan tong mga pobre dito niining maong medical mission. Unya ang schedule sa ang partner sa Kapitolyo ani ang PhilHealth Consulta. August 9 and 10 sa manang kuan na day. August 9 and 10 Sabado Domingo. Adto ni sa Cebu Provincial Hospital Bugo. Okay? Adto sa Bugo mahigala unya. Adto ang medical mission in partnership. Paminag maayo mo ha? Nakanindot tayo. At nindot ni Reken in partnership with Cebu Doctors Hospital. Pagkaninduta no? So kuha na ninyo, kananang katong mga taga-Bugo, taga dito napita, pangayom og detalye ana dito kung say kalaki, pero I hope dili ni kay kuan lang. Tingali karon di man ma-accommodate tanan ni sa sunod na pod, no? Doon ang mga expert na makuyog. Kay ang partner mahigala adtoy pahigayon sa Cebu Provincial Hospital sa Bugo in partnership with Cebu Doctors University Hospital, Sui Generis Incorporated o ang Emergency Rescue Unit Foundation ang IROF. May partner. Unya, 15 o 16 ngadto sa Bantayan District Hospital, 16 o 17 are sa Cebu Provincial Hospital Danao. Sa Cebu Provincial Hospital Danao in partnership with Chungwa Hospital. Agoy day. Straight to the point. Kani mo nindot. Kani mo nindot. Suruyon dito ba? O, medical mission ta kay Koman. Unya, atong partner, kaya gede kay mo sa probinsya eh. Mo nindot na ni. No? Ug doon na mga gastuhan na pagkaon sa mga doctors, medical mission man eh. Gamiton ta lang. Para maserbisyuhan ng mga pobre. So, ang nakanindot ano, pizza August 16 to 17, Cebu Provincial Hospital Danao, in partnership with Chungwa Hospital and University of Cebu Medical Center. Straight to the point. Pagkaninduta day, yan ay manguyog ng mga expert ang maong mga hospital. Katilaw yung pobre og mo ni serbisyo sa probinsya. Mo ni serbisyo. Unya, inika August 23 to 24, ari na pod ang medical serbisyo karaban, surgical and medical mission diri na pod mga higala sa Cebu Provincial Hospital Karkar. Okay. In partnership with the Vicente Soto Memorial Medical Center. Straight to the point. Naapoy mga expert na to diri sa Vicente Soto. No? Okay, unya sunod. Kini mga major surgeries mag-appeal in thyroid, breast surgery, hernia repair, kato mga dunay problema sa hernia, Ato ba murag ang tinai mo guna mga mo hus-hus ang tinai ba? O nang adto na tugpa sa kwan mo digdanlak ka ba? Nay nana. Para ganun duwa kag basketball kay nga kay supporter ana. Mag-supporter gyud ka. Kay aron nga duwa kag basketball supporter ka kay lukso nimo, rebound, shot nimo ana. Ug duwa kay supporter ana bida adto imong tinai mo hus-hus dito sa kwan. Mura kag nadadag bulan na hinuon ng kalakiha. Ato lang agi katawa. Mga hernia repair, himuo na. No? Unya, doon na pa mga higalay, gastrostomy, dunay, kinini ang gallbladder surgery, dunay anal fistula, hemorrhoid surgery, dunay orthopedic procedures, o uban pa mga higala, nga mga pagkuhan yun. Nga gamito na day, ang mga expert. Ako malipay bitaw ko kanang bitaw na mga pare ko na yung mga ito may bisita na ito yung milabay ko anday ilang gipasiudahan Attorney Elias Espinosa. Good morning yung mga mga Rotary ba yan kana bang doon na bitaw mga mag-sponsor bitaw sa ganit ng mga nasa gawas bitaw ng mga doctors manhe ilang mga medical mission nindot kayo kay para gyud niya makaservisyo sa mga tao kanya ito bitaw doon na ito'y
Ako na mo kagitabangan katong bungi bitaw na nga dito squan. Tunggi pa operahan dito mahigala. So nakakuan na gitawon siya. So kani mo oy serbisyo nga klaro. No? So sa makausap pa, hinaut ta di man ni ma-akomoditanan. In fact nangayo man to og pasinsadaan si Dr. Elise Catalan nga di na to ma-akomoditanan dayon. Pero sige lang. O dili ma-akomoditanan dayon, ang importante nga doon na pa'y sunod nga round ani. Kini patikim pa lang ni. O pila ka bok ang ma-accommodate ng mga pasyente, okay na kayo. Butang tag 30-30 lang ka pasyente day. Kamumunti unang announcement, tingali mga 30 siguro ka operahanan. Asa ba ka mangita nag-30 dito ka na nga provincial hospital, dito ka na provincial hospital, doon ay 30 day. Nakatabang ka, nakahimo ka difference. No? So mo ni anak kanindot nining maong anniversary karon sa ato mahigalang lalawigan sa Sugbo, wa na tong suroy-suroy. Ang himuon, mao mahigala ang suroy-suroy pinaagi sa Caravan of Services. Straight to the point. Taha, mga sukit paminaw. Ang, so, kining consultation fee sa mga doctors, karon mo, mahal-mahal may pagkonsulta rin. Labi pa, mga expert. Kanang mga expert, ganyan, dako, mga mga pobre ko na. Kanang mo adto ka mahigalag, kuan. Mo adto kag mga expert, ning adto nimo. Tan-tanaw lang imong mata kay na nya flashlightan imong mata, flashlightan imong alingagag paghuman. Diyos ka dakog bayron nun. Ikahuman na dayon, okay na. Igawas mo. Iskrinan ka sa sekretary, kay suktan na ka dayon og pilibayat. Mo-range na may gala, mga 500 pesos to 1,000. Ari kas mga expert, no? Konsulta kas mga espesyalista. Nang kani karon og magkonsulta dito, Kapitolyo na mo sagot anang uwan diha. Nya, adto manghigala sa mga provincial hospitals, i-announce na to dili ang mahigala para makaabil ang mga pobre. Dayon, makaabil sila nga kani man nindot na makakonsulta gyud kag kuan kay kani mga eksperto. Nya maresitahan gyud kag klaro unsay tambal nga para nimo, no? Mao man ay pinaka importante din mga kaigalaan kay kanagong moadto kag mga expert, mari kag Chungwa, si Budactors, ari ka des Perpetual Socor. Mayo po tapon tingali og ang Kapitolyo magigpartner po sa Perpetual Socor. Kini ba mga dagkong hospitals ba? UCMed, ano bitaw? Kik-partner. Unya dayon, magpahigayon may galag pagtabang atos probinsya. Kay from time to time ba himo una. Bisag ganit tingali day og kanang sa katuig. Quarterly panalitan. Quarterly himuon pagkadako ang serbisyo ha. Dakong serbisyo. Kay mahal gud kay nang pag mga surgical nga kuan mga higala. Bisag ka nang pag-expert ka na mga mapakonsulta lagi ka perting mahala. Mabitan na niingon nga asa man kunoy nindot ko no abogado baka og doktor. Kining abogado magtuon magita pirmi. Bisag na abogado na ka hago gyud tinun-anay. Kining doktor magtuon gihapon ni sila. Unya papreha-preha ang hago pero dili naman kayo wa may mulalis kuning doktor. Ang ilang kwarta di na ipaagig lalis. Inigya flashlightan na imong mata kay dayon pangangahon ka flashlightan na ay gawas ka kabayad na ka. Pero karon mo ni ihatag nga serbisyo sa probinsya. Kay kanang mga pobre di man maka-afford nya mo adto mahigalan mga espesyalista. So at least do na by chance nga maka pakonsultag mga espesyalista ang labing kabos nato nga mga kaigsunan. Kani mo maayo nga mga services ha. I hope nga mapadayon ni Governor Pambali 4 kana bang kinasingkasing nga serbisyo alang sa mga tao, alang sa mga Subuanon. Mao ni pinaka-importante. Mo na kung ingon nga unsa day kami hinungdanon gyud pati election bitaw remark. Dito sa Bohol baya kuan ko dito ang ilang krusada dito pinaagi ni Bishop Abitoy sa Father Darwin dito ilang krusada dito nga pag-eleksyon dili nimo baligya imong boto. Unsay na kanindot ani tanawa ha? Unsay kanindot nga dili baligya ang boto? Magkapili gyud ta sa tawo nga tarong. Unya ang tawo nga atong gipili, mo serbisyo di po na mangawat nga hala kay manimawi man kana uban kagasto dako manimawi man na. So at least Governor Pambari 4 abot siya din ha. Dili nakagasto mahigala nga inana kad dakong gasto dili pod nga mamawi. Kay wa man ka gibutang ka sa mga tao diha. So ang serbisyo may nindot
nga mabalik yun ang serbisyo nga tos katawhan kaysa may decision maker. Dito sa Bohol, ingon ang Bohol, kung imo ming paliton, dili ka na mo pilion. Kuyawa, eh. Muna quote nga, kuan. I hope nga napatuman na dito. Disod ba patumano na kay kung imo ming paliton, dili ka na mo pilion. Ha? Doon na kwarta mo nga, mo na nindot sa siguro. Ginahinay na kung imo ming paliton, dili ka na mo pilion, nindot ni. Ha? Pwede po mo, lakto din nga pagkasulti nga, kung imo ming paliton, amo mong kuprason. Daghan may mga tao nga maayo mo serbisyo, sincero mo serbisyo, di mo dagan kay way kwarta ta. Ha? Pero kana mapakita niyo ba nga pwede di ay nga mahimo manghigalang leader bisag way kwarta. Nga naa. Kaya naman igbaw sa ana serbisyo klaro. Lisod kayo to yung grabe pinalita itong eleksyon na nagnapadakas kwarta. Unsa may mahitabo? Hala, suroy-suroy ang kwarta mahigalas ko no. Astang CR bayad, ha? Ang ospital way tagad. Ya, mo na resulta kay way tagad ang ospital way kon antos gyud ka, mag-antos gyud ta kung di to ayaw pili ang leader. Bawal mo balik na tong pag-antos, ha? O ngadto bumirang gina mga kagalaan. Tama ni na manindot kay mga kagalaan o I hope nga magpadayon ang inani mahigala di mapulan si Governor Pambari 4 sa iya mga higalang mga pamaagi aron mga higalang makahatag ta og tinuaray nga serbisyo publiko ngadto sa katawhan.